Congratulations, baby Mira G, for being high honor. Sa mga ni-graduate, dili ni mao ang katapusan, kundi dili mao pa ni ang sinugdanan sa pagkapot sa inyong pangandoy sa kinabuhi. Maong hangtod nga naa ang inyong mga ginikanan, nga andam nga musuportan ninyo, og andam nga mutabang kaninyo sa inyong mga panginahanglan. Pagpursige mo, pangandoy og taas hantod kaya ninyo og makabot ninyo ang gusto ninyong maabot kauban sa pangandoy ninyo sa inyong pamilya. Congratulations sa among graduate nga top 1 with high honor. Wow, giabsinan gyud sa papa tapos nakaiyak pa kay gisabitan sa medalya. Wow, di worth it ang pagtrabaho, di ba? Nagingon bisag unsa pa kakapoy sa trabaho sa ginikanan, basta maning kamot ang anak, mao ra nay bugtong nilang kalipay ug bahandi silang kinabuhi. Ug sa mga wala na honor, okay lang na, ang importante nakapasar, di ba? Naa pa may sunod, paningkamot lang. Basin di ay sa sunod usasad ka sa mukatkat diha sa stage